Maayong adlaw mga bata, ako di ay si Teacher Jessa. Ug karon atong pagatun-an kung unsa ang mga pungan. Sa dili pa nato pagatun-an kung unsa ang pungan, ato sang ilhon ang mga hulagway nga mosunod. Maestra, iring, sakyanan, eskwelahan, merkado, libro, okasyon sama sa Pasko. Kinaulahian mao si Dr. Jose Rizal. Kini mao ang mga pungan. Unsa man ang pungan? Pungan sa Tagalog pangalan, sa Ingles noun. Ang pungan mao ang ngalan sa tawo, butang, lugar, mananap o panghitabo. Ang pungan mamahimong usahan o daghana. Ang usahan nga pungan mao ang ngalan sa usa ka tawo, butang, lugar, mananap o paghitabo. Pananglitan. Ang maestra. Usa ka sakyanan. Ang bayani. Ang libro. Ang daghanan nga pungan mao ang duha o daghan pangalan sa tawo, butang, lugar, mananap o panghitabo. Pananglitan. Duha ka iring. Mga tawo. Upat ka mga bata. Nakabalo naman kita kung unsa ang pungan, ato nang sulayan pagtubag ang unang buluhaton. Basaha ang matag tigmo. Isulat sa imong papel ang hustong tubag. Mauni ang akong kanunay gamiton sa eskwelahan. Dinhi makita ang lain-laing buluhaton ug kini mao ang gigamit sa maestra pagtudlo sa mga pagtulod. Sakyanan, iring, libro. Ikaduha, usa kini kagambalay diin kita makakat-on og bag-ong pagtulunan. Eskwelahan, merkado, sakyanan. Ako ang nagtudlo sa mga bata ug bag-ong pagtulunan. Kanunay kaming magkita sa eskwelahan. Iring, maestra, Pasko.